Ayo! Mare! Mare! Mare, happy ato ba? Naabot eh. Happy ato mare ba? Naabot eh yung silingan lagi ka sa abroad. Yate ra na. Ay, yung silingan ba? Naabot na lagi ka sa gawas. Mare, wa man mo kuan mare. Uy, iyong sila nga, mukha to kuro gawas, baka gwapa. Hala, naabot na mare. Blande-blande pagbuhok. Mare, di ingon sila nga moadto kuno abroad baka puti kuno na. Puti ito ma. Murag gikan sa kaingin. Di na lang gumuadto gawas mare oy. Kay mo bati man ditag samot ana. Di lang nga moadto kuno abroad baka puti kuno na. Puti ito ma. Murag gikan sa kaingin. Bitaw, yung silingan. Naabot yung silingan, bitaw. Puti, wa jud na. Wala jud na. Piti ito nga, mare. Sus, di, dili na, oh, dili. Dili na lang jud ay kamo abroad ani. Ingon gud sila, ato kuno gawas. Puti kuno ka didto, pagbalik puti kuno ka kaayo. Piti ito mas yung silingan. Happy dala nila mga sabon, mga ginamit gidala. Mga ginamit guro na sa amo. Naa? Oh. Naabot kani. Niliil mo kus bintana. Sus, wa may lain nakabantay. Ako ay nakabantay. Wa man di imong ingon man yung nga ingon nga dagkag kay bag wala oy. Wala. Wa kay gawas gawas kay sa balay na sulod. Oh. Wala ning puti piti ito ma. Na abi gina ko ning gwapa na kagikan guguno na gawas. Wa man nawala jud oy. Na wa na gyud gawas gawas sa balay. Da sa sulod.